Hello mga binati o minahal kong matalom. Today is August 25, 2022. Thursday niya kuan mukaon ta kay diay gihatag ni konsehal guys. Nga snack niya. Kadang sa mga ning balik-balikan guys kay nadyo ko'y advocacy nga ang lungsod sa Matalom mudaghan ang mga negosyante. Musaka ang ekonomiya sa atong lungsod. Okay? Sa mga negosyante, bisag ko guys no, pero bisag wa ko'y kuan bitaw, medyo wa ko'y power nga mo mangimbitar o mga negosyante, pero akong buhaton guys nga makatabang sa atong lungsod. Okay? Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa mong lungsod. Kasi ganahan mo maghimo og mga kuan guys, groceryhan, mall, katara ng GNF, Friends, nga na ba. Welcome mong tanan diri. Welcome mo invest og business. Agsuway lang ninyo guys. Dili mo magmahay. Unsa may mga project or unsay mga benepisyo or mga mas nga benefit sa mga negosyante, mao ni ang paghimuon sa atong administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric Espolio ug mga konsehalis diri sa mong lungsod. Mo ni guys, ang atong pantalan ongoing kini kay ang pantalan guys mao kini una po ni usa ka faktor nga mudaghan ang mga tawo nga moari sa lungsod sa Matalom nganuman unsa may rason. Kay kung aduna tay pantalan guys, ang mga barko mudunggo sa atong lungsod. Nanay mudunggo gikan sa Bohol o gikan sa Cebu. Nya unsa may makuha sa mga negosyante. Magkadaghan ang mga tawo nya magkadaghan ang ma-create nga negosyo sa mga negosyante diri sa atong lungsod. Unya nga to ang mga dalan farm to market road ipaningkamutan pod nga matrabaho aron ang taga sa lagyong lugar maka-access dayon sa lungsod. Nya nga to ang biwok ongoing ni nga magtrabaho. Ang ato ang tourism nya usa ka mao ni atong nagdag og dakong income diri sa atong lungsod. Nya ako manghinaot nga atong suportahan ang lungsod sa Matalom. So way lang ninyo sa mga negosyante nga magnegosyo diri sa lungsod sa atong lungsod kay na assurance nga mukusog or mubibo ang atong lungsod. Ako mang hinaot nga musanong mo sa akong hangyo nga magnegosyo ta diri sa atong lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Please support sa akong advocacy nga mangagni og mga murag correct guys no. Tinuod bitaw guys, ang lungsod sa Matalom guys nanginhanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa atong lungsod. Iko pipi andam motabang sa ekonomiya sa lungsod o magpalambo sa lungsod sa Matalom. Murag correct mo tinuod sa tinuod bitaw guys sa practical ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante nga ganahan magnegosyo. Unya og musoroy mo sa Matalom Boulevard guys, natay gamay ngantong tindahan makapalit mo mga beer, mga Red Horse, mga Pilsen, yan ba, mga San Mig Apple, natay balot, natay itlog, natay pulburon, natay hotdog og chicheria. Welcome og sigarilyo. Welcome ang tanan nga musoroy ngadto. Nya please support sa akong advocacy nga mas mabibog yun ang ato ang Matalom Boulevard. Tabangi ko guys aron ma-realize ang akong mga pangandoy nga mubibo ang ato ang atong buhaton tanan magtinabangay kita kay di man mahimo na ho og way suporta sa taga Matalom. Please support to my advocacy nga magmalambuon ang atong merkado, mubibo ang atong mga atong Matalom Boulevard nga daghan ng musoroy iko pipi ang boses sa kalambuan sa lungsod sa Matalom.
Once again, thank you o God bless ka itong tanan.